Abi ba jud akong atik-atik ramigo ni akong gidamgo migo nga nagbiyahe kog kadlawon. Tinud-anay naman jud ay ni. Abi na kong napa-extension ang 1 week ba. Paita. So mo ni kinabuhi mga amigo no. Mata jud kadlawon na ni mga amigo. Unya inig bangon, diretso din ilis kay inigawas naka-uniform na. Bitaw mga amigo, tinud-anay jud ba jud ning bation nimo simong lawas kana bitong istrikan kag pahulay ba unya udto na ka magmata. Unya kalit kag balik si imong body routine ba kanang kadlawon go mo matagod. Laay jud kay lihok mga amigo Basta abroad gani ka, mao jud ni imong atubangon jud nga realidad sa kinabuhi mga amigo. Di jud ka pwede magpaluya-luya. Kay ug magpaluya-luya ka mga amigo, pas mo jud imong pamilya kay nagbuot pasabot ra man mga amigo nga swerte kay ka kay sa kadaghan nga nagapangandoy nga makaadtog abroad, makalargag Japan. Ikaw ang isa sa mga naswertehan nga nadawat sa kumpanya. Una nga late na pud ako na realize migo no nga kaswerte ra jud ako kay naman jud usahay migo no di na to maanuhan ba malikayan nga magreklamo ta kay tungod aning nasudlan nato nga trabaho, nasudlan nato nga kumpanya. Bisag kinsa jud, di jud nimo na malikayan mga amigo nga makareklamo ka. Pero dapat jud nimo i-embrace mga amigo ang kanang blessings ba nga nadawat nimo. Ipasalamat jud nimo jud bisag unsa kapait ang kinabuhi. Kaya nganuman ikaw jud ang isa sa mga naswertihan jud sa imong pamilya. Ikaw ang nahatagag tigayon ba nga makaabot ka sa ibang bansa nga ilahapon ginapangandoy. Pero lain pa ato mga amigo. Ganahan jud kay kuan niya ba. Di jud kay ni siya hilig maki-istorya jud. Mag-inabang lagi mo sulod sa kanan. Pero ang kanindot lamang gud mga amigo kay kana bitong maka-focus ka ba. Nya although lisod po kay nang wala lagi sa istorya no, pero mas okay ra po nang ingani pod kay hilom ba dili gud saba. Nya para singana gusto ka mag-study sulod sa kanan, okay ra kay di man mo disturbo imong tapad nimo. Kay kani siya sa duha ka tuig never jud ako na-encounter nga nakipag-istorya sa kuwag ka nang magkwento-kwento. Hindi para sa tong isa nako kauban nga grabe magkwento to gikan sa sinugdanan. Gikan paglarga hantod maabot mo sa inyong destinasyon. Sige ra to istorya, way kahumanan.